Sa diha nga ang dapit ug ang pangasaunon andam na, ang pamanhunon mobalik aron sa pagdala sa pangasaunon ngadto sa balay sa iyang amahan, diin ang seremonya sa kasal pagahimuon. Bisan pa dili sama sa regular nga mga kasal, niini nga katapusang kasal, ang kordero nga mao ang pamanhunon nagbuhat sa tanan alang sa pangasaunon. Siya nahimo nga bugay nga naghatag sa iyang kaugalingong kinabuhi alang kaniya. Iyang gihinluan ang pangasaunon. Siya nagpagana sa putik na sinina. Iyang gibuhat ang tanan. Ang pangasaunon nahigugma lamang kaniya balik tungod kay siya una nga nahigugma kaniya ug nagsaad sa pagkamatinumanon sa iyang higugma. Tan-awa ang tanan nga iyang gibuhat aron sa pagsiguro nga ang pangasaunon andam. Si Kristo nahigugma sa iglesia ug nitugyan sa iyang kaugalingon alang kaniya. Aron iyang balaanon siya sa mahinluan na niya siya pinaagi sa paghugas kaniya ng tubig uban sa pulong. Aron nga sa iyang atubangan ang iglesia ikatanyag diha sa katahom niya. Ikaw gihigugma. Si Jesus naginaminam sa pagdala kanimo paulit.